Laing lokal nga balita. Kung kahapsay o gakalinaw ang hisgutan sa diri sa syudad sa Tanhay, nagpabilin kini malinawon matod pa ni kini mo ikikabutyag ni Tanay City Councilor Lito Manso. Sumala pa ni Konsyal Lito Manso nga kanunay kini siyang nagpangutana og update sa mga tinugyaran sa balaod ilabi na sa buwatas kapulisan ning Dabak, Dakbayan. Si Konsyal Manso siya karon ang nagupot sa chairmanship sa peace and order sa saguniang panglungsod. Matod pa niya nga masunuron ang katawan sa kapulisan maong iyang nakita nga nagpabilin ang kahapsay og kalinaw. Sa isayusab niya nga ang sa sunod bulan Oktubre, budgeting na naman. Bason adunay giduso ang PNP Tanhay para sa pundo aron mamintinar ang pagserbisyo sa katawan. Pamahayag ni Konsihala Manso. Local. Quest sa ato ang sagunian, budget or mga ikahatag sa atong serbisyo sa ato ang PNP. Wala ba siya kisgutan ni Kuchan? Actually wala pa ron siya ni kuan kay murag dili na mo pumadugay mag-budgeting naman puta by next month of October, budgeting naman na nato. So adto na niya ni kuan ang iyang kinanglan diya sa pulis. Okay. Kapsay kalida sa syudad. Isip committee. Isip chairman sa peace and order. Sa ako yung nangkunan, wa gyud tay problema diri sa Tanhay. Ang tao diri peace and loving people gunin Tanhay diri. Lami ko ng Tanay kay sige mo kong gamonitor mapangutana man sa binago ang atong kapulisan ug unsay kaliukan nato diri karon ipasali gud sila nga wa gyud problema ang Tanay kay ang mga tao diri sa Tanay masunuron gyud. Kini ang ating kabalita. City Hall Report. Si Tanay City Councilor Lito Manso, eksklusibong nahinawi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.